Ari ito na wakan, ona amisan ka musab tara. Ona tabi pajadi he tara hile. Abi pajadi kate lage, ito na wat to road cheno. Ini, ini, ito na to ka kara. Lemu se hile. Ito na to ka kara. Oh, hari baba. Lemu se ito na to ka. Ah!
Hoya, dali ka mo Hoya. Ang salada sa kama! Di ba na ako sa nagiging biya? Ang salada sa kama! Nito na hindi tinos ko sa kanya de kantaya. Mita norekon atu adi sagi ni menawa. Okko ni leya aro koi to ni hete. Na habi kesenda dulu. Itu kenapa ni? Itu jadi tikaya. Habi. Ano cinta ang salada sa kama? Jantonda. Amna ne ho jore matama kakati. Ama ponta purani re. Indo sai ko johar kana. Sai ko johar kana. Terekam choya bite. Terekam choya. Nana bite. Nana. Okar kam choya. Rama bite. Tahan,